sa probinsya nga puno sa paglaom, nagdala kag damgo alang sa kaugmaon. Sa matag duwa imong ihatag ang tanan, ikaw ang garbo sa among katawhan. Padulong sa Manila, dala ang pagtuo nga matuman ng damgo nga dugay ng ginaampo. Kalit lang ang tanan na usab, ug ang kahayag ni Rene na pahilayo. Numero 2, among MVP, ngano man nga sa'yo kami lakaw. Daghan pa kayong damgo nga gihandom, daghan pa kayong hiriyon nga gihulat. Numero kanunay, angkot mingawon sa imong dagan, ang bola murag nangita sa imong kamot. Ang imong ngalan dili malimtan, kay ikaw inspirasyon sa kabatanunan. Bisan layo na ka sa among pananaw, Opo, sa Manila, sa ang imong Anmo kahayag University. nagpadayon ug danag sa matag Hindi ko damgo pa alam. May balak nga akong lumipat pagkatapos ng sundon business sa sa uban. PMW. Ang